Asa naman po mo? Mag-full trip lagi mo yun. Gisugo kong share, mag-full trip me. Trip? Asam po mo lakaw po full trip. Ang ba't ni share kay iya mo gisugo? Sus! Kanar ba niyang maestro? Warag yung dog manok. Ito, kanan yung maestro mo na bitaw nagnaog manok. Oh! Beriso! Uy, siya to. Tagaywan? Jackpot ko gamay ron. Ha? Naka-jackpot ko gamay. Paldo? Sus! Kanya hayran. Nabalitaan ako nga. Pag graduation ko na sa mga anak ko, ano ko nakakapasok ko, no? Ito, grabe buga na ko to eh. Ha? Sus! Ang imo ko ng sapatos bagong pinalit. Imo ko ng kwintas. O, bitaw. As ang medyas ko no, imo ang gi. Bitaw ko no. Ako mo ko nung pagkwintas ko no. Nga ako pang gloves ang buwan. Ang Medyas sus nga nung inom ka to pwede. So nga, pasong tato imong anak. mao lagi, paso lagi pero ana nagpaawit pa gid. Ha? Nasa awit. Balag iwit tato imong anak basta kapasog yun ang tato. Ako tayo kay Ha? mao na yung istorya sa maestro kay. First ko no yan sa awit. So, lagot mo to giinom na akong klagot. Ngaway no ka kapasog no kay Ano, man ka. grabe buga na ko to eh. Bitaw ako priso, nibong sad ko. Kay ang ako na piting bright ta, project na atanan. Pero waman ma-first ang ma-first ko no. Kato may noong sige absent. Sige absent lagi ko no. Tigaan mo to ko no. Ang sabi gyatag. Lupo ko no manok. Sus Ang maod. maestro. Sus maod. Itagag na po kabuk manok. Mong na first. Mga martador lagi yung maestro hapon. Mo lagi kuno kay gitagaan ko na po kabuk manok. Tinuod mo. Tinuod na eh. Oy, Sus mo na. Ka, nakakita ang taba. wala magkukita na. Asa naman po mo? Mag-full trip lagi mo yun. Gisugo kong share, mag-full trip me. Trip? Asam po mo lakaw po full trip. Ang ba't ni share kay iya mo gisugo? Sus! Kanar ba niyang maestro? Warag yung dog manok. Ito, kanan yung maestro mo na bitaw nagnaog manok. Yung naog manok ba nga, kataw ato naog manok. Wala kikibaw di ay nga. Ang imong classmate, ingon ka nga bungono niya. Mo man na first. Kay gitagaan man sa yang amahan og napo kabuk manok. Ito. Oo, kibawa na. Kibangan ra ba na niyang maestro? May pagdi mo kuyog ana, gipangwartar mo ana. Lah, mo are ra ba toron si sir? Ah, may noon. May noon og marito ron. May noon mga rito ron kay masuk mata to na mo. Matan gito ron. Matan. Ikaw lang kayo. Sus. Grabe yung maestro. Ngurtado ka tanan. Grabe. Sa ko apod. Maor pod. Yo, asa yun si Muslo? Unsa di ka dong? Ah, mga adtor yun, laglag niyo ng sir. Asa mo lag? Mao na inyong maestro? Oy. Oo na. May sir, may sir. May sir. Okay. Pelingkura. Lingkod, sabi na ya. Oh, Oh, nagtagay mo na eh. Oo na. Oh, Mani bataan. oh. Honor? Oh, kana ako na say. Bright man eh, bright. Ang favorite nga ni buwan ako. Nga, ano din mo ano mo? Gitagaan ko nung kag napukabok manok. Mong na first. Na sir nga. Di na tinawag na. Tinuod. Bawaan pa na, bawaan pa na mo sir. Og nana din na, may pagkakong baka ako tong kita sa imo. Oh, nadi mo baka wa Ako mo sir naging ako tabol. Ako Sir, natin mo. angol, pag hindi mo sir, ay pag wala sa pakawa, naman kami sir, matong ulit ko niya, angol kay kastanan.